Mayong adlaw kanatong tanan, mga higala ug mga igsoon. Ako ang inyong igsoon sa Ginoo, Pastor Jason Villacarlos. Ug nining higayuna, niya naman kita aron sa pagtuon o sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. O ang aton nga topic nga pagahisgutan karon unsa bay tinud-anay nga kahulugan sa gugma. May mga tawo nga nangutana, nano ba gyud ang matuod nga kahulugan sa paghigugma? What is the real meaning of love? Dunay daghan nga mga meaning, dunay daghan nga gihatag nga mga meaning sa iban nga mga tao, pero dunay usa ka tawo nga nag-ingon nga love, no words can define it, only God can design it. Ug mao kana karon ang atong pagapamalandungan diri sa dinala sa kasulatan sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16 nga nagingon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mga higala, mga igsoon, ang aton diri makita nga pinakanindot nga ehemplo naton sa paghigugma, tinud-anay nga paghigugma, mao ang paghigugma sa atong labaw nga makagahom sa ato nga Dios, mga higala ug mga igsoon. O gani diri aton mabasa, ingon diri kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kining pulong nga kalibutan diri, wala kini maghisgot sa aton nga planet Earth, kundi ang hisgutan diri kita nga mga katawhan sa sini nga kalibutan, nga gihigugma kita pag-ayo sa Dios. Og kini nga paghigugma pwede nato mabutang sa una nga kategorya. Kini nga klase sang paghigugma kay unconditional love. Unconditional love. Unsa may buti pasabot niini? Nga kita nga mga tawo sa sini nga kalibutan, bisan mga makasasala kita, nakapanunod kita sang sala ni Adan kag ni Eva, pero bisan pa ni ana gihigugma kita sang aton nga Dios. Kag ang iya nga paghigugma diri kay unconditional, despite of sa aton mga failures, despite sang aton mga kapakyasan, sang aton mga kasalanan, sa aton mga pagkukulang sa iya, gipalangga kita sang aton nga Dios. Despite sang aton mga nabuhat nga dautan diha sa iya nga atubangan, gihigugma ikaw, gipalangga ikaw sang Dios, higala o igsoon. Mao kini ang gugma sa Dios, unconditional love. Kung imo na feel nga daw wala na sang naghigugma sa imo, tungod sa estado sang imo kinabuhi, tungod kay amulin ng imo na abot sa imo kinabuhi, hinumdumi nga ang Dios naton nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang butang sa sini nga kalibutan, makita ug dili makita, nahigugma sa imo. Ug ang iya nga paghigugma, unconditional love. Ug ang ikaduha nga aton makita diri kay kini nga paghigugma, sacrificial love. Sacrificial love. Nga iya diri gipamatud-an, nga iya gisakripisyo sa pagpadala ang iya bugtong anak nga si Ginoong Hesus diri sa kalibutan. Aron sa pagluwas sa aton nga mga makasasala. Mao na ang aton makita nga si Ginoong Hesus nagpakatao diri sa ubos sa kalibutan tungod sa paghigugma sa Dios, tungod sa paghigugma ni Ginoong Hesus. Kag bisan gani aton usab pamalandungan sa Bible nga siya nagpanginmatay tungod usab sa iya paghigugma sa imo kag sa akon. Dunay panultihon mga igsoon nga you can give without love, but you cannot love without giving. Kag diri gipamatud-an sa aton nga Dios nga gipakita niya ang iya nga paghigugma sa imo kag sa akon pinaagi sa paghatag sang iya nga bugtong anak nga si Ginoong Hesus, nagpakatao diri sa ubos sa kalibutan aron sa pagluwas sa imo kag sa akon nga kita mga makasasala. Kana nga paghigugma, sakripisyo
nga si Ginoong Hesus nagsakripisyo siya sang iya nga kaugalingon didto sa pagpasakit sa cross, sa mga pag-antos, sa mga pagtamay aron lang nga ikaw makahibaw nga gipalangga kaniya, nga andam siya sa pagluwas sa imo. Isip ikaw nga usa ka makasasala. Sumaw ka na nga gugma, sacrificial love. Kag ang tulo nga aton diri makita, dili lang kini unconditional love, dili lang sacrificial love, kundi eternal love pagayod. No? Eternal love. Nga ang gugma sang aton nga Ginoo mutunhay hangtod sa kahangturan. Wala kini paglubad. Wala kini paguntat, kundi ang paghigugma sa Dios makanunayon gayud sa imo kag sa akon. Eternally gihigugma ka sa Dios. Eternally. Ingon pa niya siyang katawhan, I have loved you with an everlasting love. Sa Jeremias 31, versikulo 3. So mga igsoon, atong makita dinhi nga kung mangutana kita unsay tinud-anay nga kahulugan sa paghigugma, unsay meaning sa paghigugma, mao kini nga paghigugma ang gipahayag diri sa pulong sa Dios. Unconditional love, sacrificial love, and eternal love. So ang pangutana karon sa imo kag sa akon, kumusta ang imo paghigugma sa Dios? Is your love in action? Ang imo ba paghigugma sa Dios nagapabilin? Imo ba gipalangga ang Dios sa imo kinabuhi? Ang Dios nagsugo sa imo kag sa akon, di ba? Sa mga pulong. Higugma ang Dios sa tibuok nimo nga kusog, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong kinabuhi, sa tibuok nimong pagkatao. Pero ang pangutana, kumusta ang imo paghigugma sa Dios? Kumusta ang imo paghigugma sa imo nga igsuon, sa imo nga mga utod, sa imo nga mga higala? Ingon pa sa iya nga pulong diri sa Juan kapitulo 15 mga igsuon akong pagbasahon sa bersikulo 13. Juan kapitulo 15 bersikulo 13. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. So mga igsoon, di pamatud-an ina ni Ginoong Hesus nga siya tinud-anay gayud nga nahigugma sa imo. Pinaagi sa halad niya sa iyang kinabuhi dito sa kamatayon sa krus sa Kalbaryo para sa pagpakita nga ikaw kipalangga niya. Kay mao kana diring giingon, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto siyang mahigala maong paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. So gipamatud-an sang aton nga Dios nga siya nahigugma kanimo ug kanako. So ara sa aton mga igsuon, kung ini nga paghigugma aton badawaton o aton isalikway, pero hinaot imo ini dawaton sa imo kinabuhi nga ikaw gihigugma sa Ginoo. Ug ang pinakanindot pagay diri nga aton makat-unan pagay maigsuon diri sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga kita nga mga makasasala gihigugma sa Dios, o kita nga mga makasasala ang aton destinasyon kay kalaglagan sang atong kalag dito sa kalayo sa impierno. Pero kung kita mutuo kang Ginoong Hesus nga mong bugtong anak sa Dios, nga siya ang Mesiyas nga gipadala ngani sa kalibutan aron pagluwas kanimo ug kanako, pwede kita nga mapasaylo. Pwede kita nga mahinluan gikan sa aton mga kasalanan. O kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. O dili kita silutan dito sa kalaglagan sa kalayo sa impierno. So mga higala, mga igsuon, dawata ang pagigugma sa Dios sa imong kinabuhi. O tuuhi si Ginoong Hesus nga siya ang bugtong anak sa Dios nga gipadala, siyang Mesiyas nga miyani aron pagluwas kanimo. O pangayoy pasaylo ang imong sala o gitugyan imong kinabuhi kaniya sa kinasing-kasing gayud
pinaagi sa pagampo. O maangko nimo ang kinabuhi walay katapusan nga iya gisaad dinhi alang kanimo kana. Igsuon, magampo ako alang sa imo o kabiga kini nga imo gayud nga pagampo sa kinasingkasing gayon. Magpray kita, labing halangdon og makagahom ako nga Dios. Ginoong Dios, salamat kaayo sa pagigugma sa akon. Bisan ako makasasala, imo ako gihigugma sa gihapon. Og imo kanang gipamatud-an pinaagi sa pagpadala sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus aron sa pagluwas kanako gikan sa pagkagapo sa sala, pagkaulipon sa yawa ug sa umaabot nga silot didto sa kalayo sa impierno. Ani ako karon, O Dios, nagatuo gayud nga si Ginoong Hesus mao ang bugtong anak nimo nga imong gipadala aron pagluwas kanako. Nga siya ang Mesiyas nga mianhi aron pagluwas kanako. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa akong mga sala. Limpyuhi ang akong tibok nga pagkatao gikan sa mantsa ug sa dagta sa sala. Ani ang akong kinabuhi, akong ihalad diha kanimo. Akong itugyan diha kanimo. Ikaw na'y manag-iya niini. Ug tudloi ako sa pagkinabuhi nga matarong. Balaan ug Diosnon. Ug tudloi ako nga mutubo ako diha sa kaalam ug kahibalo mahitungod kanimo. Tudloi ako nga mutubong akong pagtuo, pagsalig ug pakigrelasyon diha kanimo Dios. Nga mutubong akong paghigugma nga makita ka sa akong kinabuhi. Kinitanan akong giampo, gipasalamatan, pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga higala, mga igsoon, madamo nga salamat sa pagpamati o sa pagtuon, sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kauban ako, ang Diyos magpanalangin kanimo. Madamo nga salamat.